Big up Waps, welcome sa akong channel. So please subscribe mga Waps. Okay, padung ta sa Kabilaw Island, sakop sa Loon Bohol o kadto dito magsuroy-suroy ang mapakita na ko ang usay nindot dito na ato ang bisitahon. Okay, arita una sa arita mag-agis sa Cambakis port, ang ilang port nga nindot kaayo o dilita ang tumoy sa parte sa Kabilaw. Makasuli ka? Tanaw ra ko tadi ta maligo. Kawas. Yung mag-waps mo ni ang pantalan sa Cambakis. Ito yung facing sa Midland. Dari paggangan mga waps. Dari paggangan. Doon kayo pwede din patagulay ang panggangan. Tumoy sa panggangan o tumoy sa Kabilaw pag Cambakis. Tumoy sa Kabilaw ni Cambakis. Dayon dari tapadong sa Sol sa Kabilaw. Susuro ito sa Yampan yun eh. Sa indot na dalaw yung kita mga waps yung kita suntik rin yung kita mo Kabilaw siya ka mo sa layo Kabilaw makita ninyo siya ka lang makalindot ang ilang lugar yung sakop kini sa Luon mga waps. Okay, padung ta sa sulod sa bahin ining maong isla Kabilaw. Okay, dire mali padung sa sulod dire ang waiting shed sa mga habal-habal drivers. Dire ang waiting shed paabot sa mga pasero ikan sa Minland. Okay, mawani siya may dapit ang ilang sakyanan sa Kabilaw. Okay, padung sa taas ng malbahin padung ta sa katadya kay dito na ibig sa unahan. Saka ta din yung mga waps kaya nila dili beach resort not espacio na ni ali yan na dili ito sa Kalisay. May gapon bahan pilya chapel na nila ni dili yung mga drops dili ang beach sa nga beach. Solo na yan. Okay mo ni ang beach sa Cambakis ang tawag CBC Beach Resort. Tiplo close man kuno ni dita kaagian ni dita kita ni mo mana ni dito ko sa dito sa Baluarte Tudlan Pantudlan kaya na dito ang beach nga makasuda dita kasuda niyo no entry
Coral Beach, Kabilaw Dive Resort, temporary close. Ako, 23. Coral Beach, Kabilaw Dive Resort, temporary close. Ako din ang ano ni. Hindi na makakita. Malilik mo tari. Ato lang kung ilang linaw. Mauni ang kwan. Ilang entrance o diri. Close. Hindi pa sudan. Sundot nga sudan ni. Mga gaps. Imo ni ang singa na ni nga beach eh? CBC? CBC hinanapoy lain po atong nabasahan o kay Coral Beach. Amaw ya? Coral Beach Kabilaw Dive Resort. Mga gaps mao ni ang ngalan di ay. Kung CBC ang sa una pati itong ngalan nila. Basim kasulod doan ni kay panangkin ko sa kadiri nga di ba? Ngaman pa doon. Basim kasulod sa natatangin ninyo kay kita niyo kanindot yung lapita Kabilaw Lumbol ni yung mga gaps. Ito ko na po kasi abrihan ko pero ito abrihan at proceed na sa Talisay, Pantudlan dito sa La Estrella Beach Resort. Maglamit po ito dito. Okay, basi sulod ani ulta diri kaya na sani vertikir ari basi makasulod ta makablog ta ani magdetay sa ilang beach. Dito ka ay sir majong bentag okay muli ang alagad. Pwede makablog ta sa ano advertise na sa Tibuok Kalibutan. Hindi na sir. Okay, ano sa mag-open sir? Mag-agad kami sa sponsor sa napamay meeting ko na sa ATF. Sige mao de. Okay, di madugay ning beach sa mo abri na sila. Okay, kung kinsa tong tagalayo, pwede na mo dire mobalik o pangaligo. Mao ni ang Coral Beach Kabilaw Dive Resort, temporary close. Pero hapit na gyud sila mo abri. Agi pasulod de ko. Pwede di ko maka-vlog, makita na ninyo mga guwaps ang Aong Beach sa kanindot sa ilawom. Okay, sige, hinlo na sila kay mga abri na sila di madugay. Mga guwaps, kay mo ni ang solid entrance entrada ni sa ilahang beach. Nindot ni diri mabugnaw kayo. Kay mo padulog ko ito sa ubos kay ito ang dito ang daywanan sa mga ilang guest. Okay. Kusog ni nga beach sa una sa Opay Covid. Nya karon mobalik na po ni Kapusog. Di madugay. Kay maabri ka close pa man ni sila temporary. Okay, mga guwaps at itasok dugdug ta. Salamat sa lagiya. Ay pasulod ta. Kita mo sa ilahang beach resort. Okay, so si BC ni sa una brad. Dugay na gyud sobre. Pero wala man tag-iya mao gyapon. Tagi. Ay ko tag-iya ni. Tinga murag tag-iya pod. Sige. Pasulod ang ilang tubig. Kay mabriha ilang hinluan, pahinlo na ready na. Okay, di ang ilang day kuan. Anan kun sa magwa pwede kasal. Ini occasion nga gusto ninyo diri. Daghan sila guest sa pangalan sa una puno ni. Magkuan ganin sila, mamalibad nila sa kay magdaghan kay. Mabikaw din naman pod. Mas kadaghan nya. Hinlo na. Hinlo na. Ready na sila mabri. Pwede sa ubos mo. Okay, diri ta agi sa ilang. Sige. Okay, salamat sir. Sige, salamat po. Okay, salamat kay pasuod ka makita ninyo. Ang tagalayo to sa Amerika o asa pang dapita. Makita ninyo ni og asa na may idea. Umari mo diri dapita og asa mo mari mag-dive kay na diri ang talan-awong daghan. Kumaning hagdan nila medyo sagbot-sagbot pa kay sige pa sila panghinlo. Kay ilan ling abrihan sunod semana. Sunod semana pa ko ba? Basta kay karong mga kuan na. Karong mga semana ha. Abi na sila kay sa IATF pa sila agad. Sutugutan sila. Kinay mo sa nila sa na ay ni guest room ni. Okay, diri po daghan sila mga pisto-pisto diri. Okay, diri dako nga area niya. CBC kanhi pero sa tong taas man tong ngalan na-mention ako ganiya. Ito ilang ngalan sa ilang beach. Apo ilang yate. Sa ni. Sa kanani sa mga
mga guest o gusto mo si explorers diri mo ni bugnaw kayo pero pamahinlo kay sa ang panihiluan padung na sila ni dapita hinlo sa taas mo na nila kani mo ni ang mga sa man ni sa man sila mga room yapon diyan sa guest taka utana ito ang bilin okay diri direkta sila og guest na kwan kanan mo travel ka sa ilang palibot sa kadagatan mo ni ilang mga rooms pwede po ka mag bangka diha paagyan yung nindot ganyan yung diri mag-abrihan hindi malugay mag-abrihan ni sila ready na sila mag-abrihan nila ang beach resort dito sa Daybanan diri ready na o kamo mari diri dili madugay mag-abrihan ni sila mga waps katong hilig nga magsuroy-suroy sa Bohol ari lang mo sa Kabilaw Island kay naa ni nahimutang si Explorer Divers Diver Planner Kabilaw adin hindi mo magsilbing mag-demo anay lang demonstration ni Lapita kung saan sa paagi nga mag-dive dito sa daghang pawikan doon sa pag-coral siya nagkapawikan siya kini mo nang ilang dive shop and office ang opisina na sa dive na din yung mga herminta mga gamiton mag-dive ka din ko guests learn to dive today explorer guest dive with smile camera resting area okay sa pa ni island hopping Philippines island hopping Philippines okay Nitrox available here dive with longer smile Nitrox station okay camera room ang hindi mag shot natin ng mga views diya okay dive with smile mo ni sakyanan nila mag diving ka dire Medusa dive with smile GP okay dive with smile ni takto kayo po daw depende na sa imong ganahan ani pili lang ka din dire ta sa area sa ana gid mo mag-dive okay pa niya pamutos pa ilang makina kay sunod na mga di madugay ina na paabrihan na mga gaps kinanin ni kita niya tanawa ko dito na ang isa ka isla diya Panggangan na po yung mga beaches diya pero natas Kabilaw okay dire mo to kan ganihan dire ato na back sport na sa passengers gikan sa Finland sa Luon tuon gyapon ni nga area ang Kabilaw isla sa Luon dire na yung nanagat dire ang ilang dive diha mga coral sa daghan diha nga area mga coral sa daghan mga waps malingaw ka magtan-aw kay daghan mga guest diri Amerikano kasagaran okay magbibo ni sila sahay diri sa una sahay kanunay gyud magbibo sahay magbibo sa una karon na murag mingaw ni kay ning COVID lagi nahitabo sa COVID nahinay na sila awaging nahinay kusog gyud unta wa na close lagi lang gyud sila mo na tinuod nga istorya kasi kun sa arang daghan na tao diri dagag sa kunsalay rasa sa tao diri na negro ay Amerikano ay Hapon sa panandihang mga Asian countries mga diri tanaw sa mga corals mag-diving okay diri okay mauni diri ta pikas ko ta agi kay medyo dili pa maayo ang bayunan kay naisagbot-sagbot dali raman may raman ang sagbot dahil na nila pangsilhigon tungod kay opa sila iteration okay mga guwaps kilin nita o padung na punta mo uli dito sa taas hindi po ilang agyanan diri okay mo ni dive is my Sea Explorer 3 nagdali na sila sakyanan okay ana to dire
Inay na ta gawas kay pabalik na ni. Okay nindot diri bugnaw po diri napita o daghang kahoy. Diri alita pa tubang sa daghang kahoy bugnaw diri. Daghang pagdahon-dahon maniligan na ni paniligan na nila na. Nila lang mga workers ani. Ada mga ilang mga sabante bungay-bungay na o naglimpyo na sila. Ay abrihan na nila ni. Ready na pag-abri. Kung na-order sa IATF nga okay na, pwede na. Kaya na sila, nagbuha na sila. Na bungay-bungay, na silig. So ita diri. Nindot ang kabilaw no, murag di isla tanawon. O makabot ka diri mga lami ug bay. Sa abroad mga tao diri. Kini ang hinagbo murag turista. Murag turista ang hinagbulami ani baya ka wani kanor. Ha? Ma'am? Muli ang baya sa mga amigo nga si Kidong. Okay, padung ta sa Imbawan. Atas Kabilaw. Subay-subay taning kasada padung sa Imbawan mao kuno ni. Sada padung sa Imbawan mga waps. Pabutan niya kay mabot sa ang dapit. NCC kasuho kuno na bisita. Kagabi pa. Diri. Ba't sila pinood susihon og may mga placards ito na streamer nga nag-welcome ni si Kaso papuyon sa pinood ningon sa EBC Beach Resort o sa tinga ang Coral Dive Beach Resort Ilaw Coral Dive Beach Resort kaya halika diri sorry ito sa kailangan sa kabihan taon Ibops ito sa pantalan sa loob Kabilaw Isla Look Kabilaw Island Lone Hole mo ni ilang pantalan sa loob ikan pag tubang sibuk ay mga mulunduan bambot ikag sibuk dito rin sa man ni at mana ni ilang kalanan lupa man kaya nga di ba dito rin so at bang nagpasipiko sa Manila bawod tingay ni kayo hangin dili ato ta sa plano dili ko napita tunahan yung tanaw da dito sa nang plano din ha mo kuno si Kasuho atong aging semana bisita si Kasuho nindot jud ngayon nagyan ha mang special ni si Kasuho mga igsoon mga guwaps ito ta okay diri subay ta ni kay dulo na ni kay itulo man ta kaya diri nga nasa unahan man simod ug nabukid pa simod makabungtod ato yan di man simod istorya naman tudlo mga ari doon okay mao na doon gani tingali may dagang tawad to wala tingala sige oops tangi ay hapit na mabot ta sa gitawag og Imbawan Gop sa Kabilaw Loon Bohol Islas Kabilaw ug kini naa sa tunga sa yuta wala ni sa dagat ha tunga sa yuta mao dire si Kasuho last week og nasalida ni sa TV base nakasulod sila diha sakayan kung mo sakayan ako mo sa nga dire busa ang entrance sa entrada mo ni entrada kung nakita mga guwaps kay kung nakita mo sa TV basin klaro to ito sila masusuroy sila lingin ni siya nas tunga sa ayuta sa Kabilaw wala ni sa dagat tunga ni okay mga guwaps okay nami kayong dagat di sa Kabilaw pantalan balik ko diha pantalan ito yung nangaligo po sa unahan ari ko ako mag-inusara ko rin kaon kay gutom na ko gutom na vlog kaya muna akong sudan guwaps gabawon ko guwaps mga ngam hindi kayo ang lakihan sa dagat kita niyo hindi ko napilian ako ani ko man yudto dito pantalan mo diha mga na yatiman okay diri ang kanon no luto mo vlog
akong pinalit ito ako tawagion di dugay. Uli na ko. Kaya kasi magabihan ko sa kabilaw. Wala ba ko service dito. Diri. Kay bakler in taon ko. Iro lang ko man diri, na iro ang tagbo ko. Oh, dahil mga guardian na rin, nagilalis. Sakop ni Ina. Vlogger. Bicara mo ito isa, Brad mo ito ni Brad ng Ina. Oh, dahil naman napilalit, segunda ko kamalit. Oh, dahil po yung hang guwapa nga suki, dahil yung tago. Kinato, makita niyo ni sa kuwan. Itong apang lunanon nga vlog. Okay, Kabilaw. Di ako sa Kabilaw. Segunda palit manok. Segunda tanaw dahil sa mga tanawon sa Kabilaw. Pero ang manok kay segunda di ko ani pamalit. Kuya kasi uy kay manok niya. Kuya kay size mo kabuko. Iyaw mo na. Ito ulit ito sa atuang ipauli na ko sa Minlan. Okay. Ano Mga guwaps mo ni ang lapihan sa Kambak Sport. Indot kayo na ikahoy lakto, arahan kahoy natumba. Bahas pa mo pag nagana. Napunog. Ligid gani maligo ay indota ay kayo ko'y panghangin gani hagkuros ang hangin pagkanin ako hantod karon hapon na murag minus na hapon ang hangin bugnaw na nun pod na puli sa hangin gani init pero bugnaw kaya na hangin okay mo na ipalong gani ako gayan paulit mo ko na ako gayan karon sakay na upambot gani Kamao na mo mulangoy doy? Ha? Kamao ka mulangoy? Ali day. Umagbong ka na, malumos ka na ron. Magbong ka tubig. Kana tisak ka pa mo anang kahoya. Di mo tikat-kat anang kahoy. Ana. Kat-kat mo dia. Ayaw kat-kat ana kay iligro. Daghan mga kat ani lambak-ambak og taob. Ito ya. Sila sandingan. Mga bata, lingaw pa ani dapita. Ay yung busing ani ito. Kapido. Taga. Daghang pawikan kuno ani. Okay mo waps pag nang pa uli gabihan ni ana hapon na yun kita ang sunset
subangan ni sa Cebu. Hindi ang magpupulong. Salamat sa inyong paglusunod sa akong vlog mga grab. So, welcome sa akong channel. Ginaot ko nga mag-subscribe mo mga grabs. Mas mong salamat.